ay sa kanunay na hinungdong sa atong mga maayong buhat o nagapasaylo sa atong mga sala. Magampo kita karon alang sa atong igsoon sinilanyo. Ginoo nga among Dios, ang kamatayon sa among igsoon sinilanyo. Nagpadayag sa kamatuoran kung unsa kamubo ang among kinabuhi ni kalibutan. Apan alang niadtong nagtuo sa imong gugma, ang kamatayon dili matapos ni mao'y hinungdan sa panagbulag sa pakiusa mong kanamo. Aniya kami niusa sa pagtuo ug paglaom, isip mga sumusunod sa imong anak. Ipadangan kanamo ang kahayag sa pagkabanhaw ni Kristo, niining panahon sa pagsulay o pagpangutan samtang nagaampo kami alang sa mga isuon sinilanyo o sa tanan na higugma kaniya. Kini among ipangayo kanimo, pinaagi sa among nabanhaw nga Ginoo hangtod sa kaangturan. Amen. Palihog maningkod.